lah. Dasin pohon mudaghan pa ni. Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Migo Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, kaning vlog is kuan ko mangabot kog manok kaya ako sa nabilin sa balay hapon na hapon mga 5. So magabot ako mo siya bugas. So mangabot ako amo. Ay kani mga piso dere. Akan kinis na sa karpa mo. Mga ano mother. Ay. Akan kinis na. Halak ka. Ito mo, bulay puti na na ako. Bulay puti ng manok. Puti ng manok. Si Whitey. Wala mong manok sa katak mo. Taas sa likod. Damag na. Ay! May galang daw. Shout out na Cosmonan Audi. Sunoy. So, super fam na akong giburan karon. Ano siya mga manok dere, mga Bisaya, di na sila mga bre. Kayo mga piso. Tara, mga mong sunoy us kabuk lagi taon. Panailain nagputi ada, ragputi dig akong gipangita gihara pra. Kana nga puti nga manok. Sila mga an. So mura taon na imong manok sa taon. Jutay na sila. Dasin pohon mudaghan pa ni. So sa padayon para sa lagkaon di. Kaon slag tok ba tok. Nyamor ta siya super fam. Bye bye. Don't forget to subscribe guys. So nag 1K mag shoutout ko, promise. Bye bye.